sa... Maayo adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining Handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gail. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till I Met You. Pa, ayaw pa. Ayaw pagsaba sa imong mama. O ipagilag. Pagkaroon ba? Dugay na mga itong duwa. Ha? Ayaw pa. Hilom ha? Hilom. Mahinay ka di karoon. Hilom. Pilmi na lang hinihigibuhat ako. Nanganag na lang yun siya. Uy, Day. Kaya naman ka, uy. Mura naman sa kagwasi mo kaugalingon. Ayaw kong ina nga gilag ka na sa kasi mong ama-ama. Gusto ka, Day. Hindi ka nasaman. O pag yung pagkiplano mo sumbong sa iyong mama. Hindi ko gusto ka maguba mo pamilya, Day. Sa imong reaksyon ka lang ba? Tanaw na ako, no? Mura na lang kagkaanan gagingon anak kasi mong ama-ama. Gusto mo lang palang ka? Kung musumbong ko. Tukuan ka ako sa kong mama. Naibaw bitaw ka nga sige mig-away, diba? Kaya mo iyang pagtuo nga kada mo layas ko sa amo. Badlongon kong pagkaanak. Pero wala siya may baw nga gusto na ko makalingkawas na gibuhat sa kong ama-ama din rin ako. Day. Kinsa pa ning nag-chat? Christian? Hi, Gail. Pwedeng makik-amiga? Maayo pag magingaw-lingaw kong chatin eh. Para ma-divert na ko kung hana-una. Hello? Hi, Gail. Oh, nanawag lagi ka, Christian. Wala. Pamud ko yung Aw, Di naman ay ka, Gail. taga-naga ko. Ikaw? Carmen ko. Oh, medyo layo-layo kita. Bitaw, pero may layo sa tao na nagkagusto eh. Ha? Unsa? Sure ka nga, kalayo aning amo? Ikaw? Ganun sa makaplano mo, ani? Ingon si Christian nga. Tanan ko nung adlaw siya mo anhin ako. Tingali ginuang natuiyan ako. Kalayo niya, suroy gid siya din sa amo. Si Christian. Hi, Gail. Naanak ko sa nagabibok. Asa na ka? Oh, tinuod ka ni? Ang nga na siya din sa amo?
Asa man siya dapita? Oh, doon siya. Mas gwapo man isa sa personal. Abi na ko, binuang rani mo nga muanhi ka. Unya karon kay niya naman ko. Sa ato ba, dito ko nagit ka. Oo. Gil. Niyan higit ko aron may bawa ka nga seryoso ka nimo. Unsa? Di na ako magliko-liko pag storya. Hey, layo ra ba kay amo? Layo sa dinis inyo. Di ko gusto nga napag mga yan kay wala ko masulti o wala ko isulti ron. Nakita na ta. Wansing ba't mong ipasabot? Kung manguyab ko din ba, doon na ba yung chance? Christian, pwede ba kitagan ko nimog time aron makahuna-huna ko? May problema, Gail. Okay na yun. Wala na yung kaso. Buotan si Christian. Wakay ka sa may niya. Unsa ka ako na lang siyang suko, no? Gail, bantayan mo mga manghod ha, kay mo ato kos merkado. Sige naman lang kag-atubang ang imong cellphone, oy. Oo, ma. May kita lang doha din eh. Totoo na sa kang pirmi naman lang wa din is bayda. So, das kwarto. Dili ko. Saan? Musukol na. Ha? Dili ko musugot hinabtan pa ko nimo. O yan. Sa ato ka. Nagmagahe hindi ka. Dali, dali. Ito ba? Ha? Buhi ko! Sige, kinabuksan na ako, buhi ko! Ay! Kay! Kasakit sa akong ibugi patiran! Dagan ko! Hoy! Sensya nga nadugay ko sa on traffic mo good. Christian, gisugot na tika. Tinuod? Oh. Babe. Ganun naghilakam ka? Sulbahay sagod. Christian, Ikabala ka. Huwag ay kahadlok. Kanong nga nahibaw kong yung anak niya ang imong sitwasyon. Hindi ko musugot na makahilabot pa siya nini. buuba na pa mo. Sige na, please. Ayoko ibalik pa sa ako. Dili na ko dito. Hello? Asa ka? Kisa imong koyok ha? Dali na kumuli pa din sa ato, ma. Ayaw kong palagot Gail ha? Ngilabtan ko si mabanang na akong ama-ama. Kapila na na yung buhatan na ako. Dili na ko. Unsa? Ayaw ko na magtunong mong istorya. Pauli din eh. Mauli na kapait ni mo, ma. Anak ko ni mo pero bisag ka sa. Dili ka gipaminaw na ako. Mapasilo ako kung dili na kumabalik pati sa ato.
Gail, gusto ka makahuman sa imong pagtuon? Unta, pero murag lisod man. Kung nagunaon na kas gustuhan, ako yung suporta nimo aron mahuman ka lang yun. Tinuod ka? Oo. Gusto ko nga makita ti ka nga successful po. O gusto ko nga kumuabot ng adlaw ha. Part na si mong success. Christian. Babe, congratulations. Graduate na gid ka sa imong kurso nga nursing. Og ka na tungod nimo, babe. Dako kay kong pasalamat nimo, babe. Congratulations sa nimo. Oh, congratulations sa itong duha. I never dream, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear Sayop man nga nibiya ko nilang mama nga way pananghid, pero ako magmahay. Tungod kay uban ni Christian, na-feel na ko ang tinuod nga pagpangga o pagmahal. Wa ko niya i-judge, bisan pa man sa nahitabo na ko. Gani, mas gusto pa hinuon ko niya makita nga makabuot na ko akong pangandoy sa kinabuhi. Karon, minyo na mi, ug doon na nay usa ka anak. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Gail, gataga Naga City, Cebu, uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga naguluhan, Till I Met You. till I met you. I never knew what love was till I met you. Ang mong kaagi, gibuhatan o doon sa radyo ni Deli Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinatuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang ni ining Handumanan, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod hikayon, tagan salamat sa inyong pagpaminaw. I love you more each day.